What's up mga show, may buntag na po dahil may gala sa TPO Kukpo. So na nga mga kapulisano nagbantay diri ang atong tourist police unit nga naasahin diri sa water rafting area. So karon ang ilang pagdunggo gikan sa ilang journey dinhi sa tubig sa Cagayan de Oro. Ang Cagayan de Oro River no, isa sa pinaka-highlight dinhi sa Mindanao. So ang ilang water rafting kanunay ginabantayan sa ato ang mga tourist police kay aron ang ilang seguridad dili kaayo sila malanganin o dili mabalaka ug mas mudaghan pa ang mobisita dinhi sa lugar partikular sa Cagayan de Oro City tungod aning water rafting nga event nga gina-over matag karon unya sa atong local government units sa Cagayan de Oro. Kini nga tong kapulisan nga na-assign sa tourist police Cagayan de Oro ang ipanguluhan ni Police Major Haji Esa, ang isa sa pinaka-snappy sub opisyal sa atong kapulisan dinhi sa Cagayan de Oro City Police Office under sa liderato ni Police Colonel Salvador Nomio Radam. O siyempre dili nakita nato no ang atong mga kaigsuonan nga nalipay gyud pag-ayo nga nagmalampuson ng ilang pagsakay sa water rafting o pagpalutaw-lutaw sa dakong suba sa Cagayan de Oro. Doon na po yung mga banyaga ani, mga alien, mga matud pa mga gala nga kauban o kasagaran ni ini mga igsuon di taga Cagayan de Oro, na taga Luzon, Visayas o taga laing nasod nga makig-uban o gusto motilaw o mosulay sa water rafting. O ang kanindot lang niini kay dunay nag-assist kanunay kanila nga mga eksperto sa pag-drive niini nga dili yun sila mawalaka. O dunay challenge ani kay posible man nga mahagbong ka sa tubig pero dili pud gihapon ka dapat nga makuyawan tungod kay naay life jacket, kompleto sila og mga proteksyon aron nga mamahimo gayud nga satisfied ug dili makuyawan ang atong mga kaigsuonan nga makasakay dinhing dapita. Kung lantaw nimo lubog-lubog gyud ang suba tungod kay ulan-ulan man kini nga panahon ug ang sa taas pod nga bahin ilabi na sa mga bukirang bahin sa suba dunay pag-ulan-ulan. Apan pabor kini sa atong mga kaigsuonan nga nakasakay sa water rafting karong panahon na kay kusog ang current sa tubig ug dali ra ang pag-abot kanila ug medyo lalumpod gamay ang suba. So mao lagi dili ta dapat mabalaka tungod kay ang safety and security sa matag usa ka mga gusto mo sakay niini mga turista nato, local o national o international nga mga tourist nga amay nagbantay gayon ni o siyempre ang atong kapulisan sa Cagayan de Oro City Police Office ana agipod kanunay nagpaluyo sa seguridad kung kinahanglan sila atong pulis mao nang gikalipay gyud pag-ayo og dako sab kinig impact sa atong local government unit kini nga tourist spot tungod kay makadugang usab kinig income kanila. Ug siyempre sa mga area pod kung asa magian sa mga turista posible makadugang usab nila sa ilang market sa ilang mga negosyo. Ug kaning mga jeepney drivers pod makita nato malipay sab sila tungod kay dili na sila mangita pa og laing pamasahero o pag-income kay mismo ang mga turista maunay mag-apas sa ilang mga jeepney kay ang mga kumpanya pod sa mga water rafters mao pod ang magkontak kanila og i-book gilayon aron nga makasakay ang mga customer. O karon doon nanay naguna pag-uli nga jeep no, nakita nato kay humana sila sa ilang mission, sa ilang journey sa water rafting. O ginahinay na po sila nga nanghipos o ang mga naulahi nanay na po sila mga gala nga mo duol sa ilang mga sakyanan partikular sa ilang mga jeepney kay nakaandam naman sad ang atong mga driver sa jeep ug ang atong police pod na kanunay nagmonitor lantaw kung okay ra ba ang tanan kababayen-an o kalalakihan kay mao man kini ang mandato sa atong tourist police unit nga
bantayan gayud ang publiko, partikular na sa tourist spot sa Cagayan de Oro nga maoy dagsaon sa mga nagkalain-lain nato mga kaigsunan, local man, national man, international man nga turista na agit kanunay. Maunang nako kayo pasalamat ang atong mga kaigsunan, ilabi na ang atong kapulisan sa ilang suporta ug pagdasig nga mapadayon kita sa pagbantay dinhi sa seguridad sa mga tourist spot sa Cagayan de Oro. God bless sa atong tanan ug sa inyong suporta.